Mga binati ko mga kaigsuonan, katawhan sa Dios, ug atong mga igsuon na nimba via online, ang atong mga suki, ang atong mga kaigsuonan nga naa sa gawas, kanatong tanan nga ani karon, maayong buntag sa tanan. Ug ato na pagdayeg pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Paliw ko og lingi sa inyong tapad. Ingna nga ni mata ka sa linog gabi eh. Aftershock. Bitaw mga kaigsunan ko na ni Kristo. Diay panultihon sa in English nga nobody is perfect. Naagi tay mga apan, natay mga kahuyangan. Mga nga dili tanan perfecto. Bisan gani no, makita tag babae guwapa kayo, taas kayo, sexy kayo, pero nag-isa sa bukton itong kay ilok. Natay mga imperfections ba. Nagi tay mga apan. Bisan gani no nga kamo nanimba karon, maayo kay taog postura siguro, maayo taog kahimtang pero naatay mga apan. Bisan ang kawali dinhi, ang pare, bisan nga magutang og ligo pero naatay mga apan. Mayabag ta usahay, masipya ta usahay, agi tay mga imperfections sa orapan. Makita nato dinhi sa atong ebanghelyo nga kinaluoyan nga apan. Ang gitawag nato og mga tao, napulo ka mga tao nga sanlahon. Wala pa man mo nakita naman mo, I'm sure ang uban ninyo nakakita na og mga sanlahon. Kay curable naman ang sanlaron. So daghan ang mga naayo og sanla. Bisan mo ato mo og kanang Cebu na sa Konsolasyon na leprosarium diha. Dito pud sa Palawan na apod dito. Unsa ka pait ang usa ka tawo nga adunay sanla. Kinalisuran. Di man ta makabantay no, na kay sakit nga sangla, di ka kabantay sa imong lawas nga ang kasagaran ng ubang parte sa imong lawas magkahinay-hinay na o kawa o katangtang. Di maka-feel ana tungod sa sakit bitaw sa imong murag magnam ang imong lawas man nga hinay-hinay na kutot o kaon ang mga parte sa imong mga lawas. Ang uban wa nay ilong, wa nay dalunggan, ang uban mga tudlo nangawa na kay ikaon sa sanla. Pero sa dili ta ka maka-feel kay ano man mura magmagnama ang ilang lawas ni ana. Di ba dito'y usa ka kulitaw nga nitanaw og sini. Kasaptang nagtanaw siya og sini, iyang gihikap ang iyang paa ba. Wa man ko'y ma-feel. Mo tong hala pasig na ako'y sanla ni. Iya gyapon gihimas-himas ang iyang paa, wa gyapon siya ma-feel. Madugay iyang gikusi ang iyang paa, wa gyapon siya ma-feel. Misingkit siya sud sa sinihan. Hala, pagbantay mo kay na ako'y sanla. Isagpa sa siyang katapan nga babae, sakit nga sanla nun. Wa kay ma-feel kay ako mang paa mo gihikap. Ngano ka mo reklamo? Siya, guwapo man ka. Nga na, no? Lagi tayo mga gitawag o kanabang sanla nga sakit. Unsa kalisod, atong nadungog sa ebanghelyo karon nga nisinggit ang mga sanglahon na po sila kabuok. Nisinggit sila, magtutudlo, kaluy iintahon kami. Ayuha intahon kami. Kaysa kaniadto sa panahon ni Jesus, kaya pa may tambal ang sanla kaniadto. Hugaw kay mong lawas. Kunya makatakot pag yun. So kung naakay sakit nga sangla, sinalikway ka sa imong pamilya, sinalikway ka sa simbahan, o sinalikway ka sa katilingban. Pait kaayo. Nagsakit pa sila, gisalikway pa sila. Kunya gawas ni ana, utangan pa gyud sila mga tililing-tililing din sa ilang lawas. Ang uban kwintasan o mga tilata or kanang mga tililing kay aron nga pagtimaan nga kung naa na sila mutingog man to. Kung mutingog na to, sa ato pa ang mga tao makabantay, na isang lahon, manghawa ta, managan ta, kay matakdan unya ta. Muna kapait, muna nga, dili good sila makaduol sa katilingban, bisan gani silang pamilya, sinalikway. Least, lost, and last, ang gitawag na itong mga sanglahon sa panahon sa Ginoo. Mabit na sa Ebanghelyo, nisinggit sila. Nganong nisinggit sila kay layo man si Jesus, dili man sila pwede mo duol. So diyan, nakita nila si Jesus nga milapay diha. Atubangan nila pero layo, nisinggit. Mabit na ipulong sa nisinggit, magtutudlo, kaluy iintahon kami. Kaya di naman yun sila kaduol.
Mo to ang ingon ni Jesus, lakaw kamo adto sa pari upahiling kamo sa pari. Pero samtang naglakaw sila, nagpanaw sila padung sa pari, nangaayo sila. Kaya sa pagkaayo nila, kinalipayan sila. Pero ang nakapait, kay na po sila nga naayo, ang nibalik, pinakabuok, usara kabuok. Miluhod sa tubangan sa Ginoo, nagpasalamat og nagdahig sa Dios. Mo to ingon si Jesus, asa man ang siyam. Basig nag-celebrate na siguro to kay naayo man. Pero usara gyoy nibalik kang Jesus aron sa pagpasalamat. Kung atong itandi bitaw ang atong pagtuo sa Ginoo, mabitaw nagiulagway sa ebanghelyo kaniadto nga ang atong pagtuo sama sa liso sa mustard seed. Gamay ra kaayo, pero hinay-hinay ni gitanom mudako kini kumubunga nga dako kayo nga kahoy. Ug maupod sa atong kinabuhi og pagtuo, inanay. Kay ba mo inanay mga batan-on? Wala ni sa kasabot og inanay, no? Anam-anam or hinay-hinay. Ang kinabuhi sa tao, inanay usab ug ang pagtuo sa tao, inanay, hinay-hinay. Dili kalit o dili diretso. Muagi gyud sa hinay-hinay o inanay nga proseso. Kana bitaw magnegosyo mo, dili man mo diretso og magtukod og mall. Muagi pa man mo mamninda pa mo pinaypay og saging. Mamaligya pa man mo mga kabtangan aron makapuhunan mo. Ang uban mamaligya og yuta aron nay puhunan. Ang uban mga asawa ilang ibaligya ang ilang bana aron nay puhunan sa negosyo. Ibaligya na ko ni bana pader kay panuway ning dako. mas so yung ana pa hinay-hinay. Tapoy uban sa relasyon hinay-hinay pod. Makabantay mo na nga usa nimo sukton kamo mga babae, usa niyo sukton ang mga lalaki, hinay-hinay, inanay ninyo pag-ila. Pero susod sa upat siguro 5 ka tuig di pa niyo mailhan ang inyong pana. Inyong gipakaslan pero sa dihang nakasal na mo na napoy lain nga batasan nga ngitungha wala man ni kaniadto sa uyab pa mi. Kaya karon na minyo ni nana man ni nga masuko man ni akong bana o pukawon o kadlawon. Dili naman dahil ni mo hukad o ang kusawa, di man dahil ko niya lutuan, o di man dahil ko hukaran niya o pagkaon. Sa uyab na sweet pa man kain ni. Pero karon na uyab na anak ninyo na may inanay. Pero mao lagi na nga, dili na ingon nga imo ng buwagan, kaya naggawas ang iyang tinuod nga batasan. Kung dili hinay-hinay po ni mo pagsabot, ang imong bana, kay imo man ang gipakaslan. Ang imong asawa, kay imo man ang gipakaslan. Mao po sa pagtuo, inanay. Kung mao na'y nahitabo sa mga sanglahon, nga diin una ang pagtuo ug ikaduha pasalamat nga tungod silang pagtuo naayos sila pero ang pagpait usare nagpasalamat sa ato makarelate man tani ani nga kabit ang makadawat ta og grasya di ba kasagaran gyud nato dinhi magpasaka mo og pamisa pasalamat labi na sa kanang anniversary ninyo wedding anniversary magpasalamat kamo sa gasa sa relasyon o gasa sa gugma mo no magpasaka kay pag magmisa. Ako madungog man ang mga pamisa dito sa kumbento, lamtong mag-ilis pa ko. Makadungog ko sa mga pamisa. Salamat sa relasyon, Santissima Trinidad, salamat sa gasa sa kinabuhi. Mo bitang mag-birthday ta, magpasalamat kita sa Ginoo. Musimba kita, bahalag wa mo ihalad nga pamisa dinibas na kay musimba ta, pasalamat na sa Ginoo. Kani adto bitaw sa bata kami gianad ni og kana bitang pamisa sa among ginikanan. Among lola may nagtudlo ni ini. Atagan na niya 5 pesos magpamisa sa simbahan. Pamisa gasa sa kinabuhi, ya pamisa nga nahuman ka og eskwela grade 6. Hangtod nga nag-high school mi mao pod ang among naandang nga magpamisa kini sa una. Ihatagan mi og kwarta sa among ginikanan pamisa. Pero kanang high school may makatigom-tigom may mo gahin gyud may balag 5 ko og 10 pamisa sa gasa sa kinabuhi birthday tagsara bitaw na. Usara ka tuig ka magpamisa. Antod nga nag-college may dako-dako na tag 100 na ang ipamisa. Ya, mo na nga karon na pari nako kinadakuan lagi ko magpamisa. Magpamisa ko og 3,000 og 5,000 for the gift of life. Pero ang nakanindot kay ako man gyapon mumisa so ako gihapon ang kwarta. Mindset. Pero ana ba ang punto nga kita nagpasalamat gayud sa Ginoo. Gigrasyahan ta og daghang kay mga gasa sa Dios pero usahay makawang ta sa pagpasalamat. Unang punto nga diin sama sa mga sanglahon.
Ang atong ang pagtuo mutungha dili sa kinabuhi nga hayahay, kung dili diha sa kinabuhi nga puno og pagsulay. Diha gyud mutungha ang atong pagtuo nga hinanay. Hinay-hinay. Ikaduhang punto, nga diin ang tao nga mapasalamaton nakaila og maayo sa Dios. O bitaw na kita kung nagrasyahan ta, kung nakaila ta sa Ginoo, magpasalamat gyud ta. Pasidungog ta sa Ginoo, sa atong mahal nga Birhen nga gigrasyahan ta, magpasalamat gyud ta. O bitaw na ang gibati sa usa ka sanlahon din sa ebanghelyo, unsa iyang gesture or posture sa diyang niduol sa ni Jesus nga nagpasalamat, wala siya mobarog. Kung dili niluhod siya sa tiilan ni Jesus ug nagdaig nagpasalamat. Kay ngano man, dako kayo niyang kalipay nga naayo siya. Kay wala lang siya maayo sa iyang physical nga kahimtang nga sanla, kundili nahibalik og naayo ang iyang relasyon. Kay ngano man, wa naman sa sangla sa ato pa makaduol na sa siyang pamilya, makaduol na sa siyang katilingban, makahimamat na siya sa mga tao sa iyang palibot. Mao na iyang dako kay nga pasalamat. Kay gisas napasay sakit nga sangla, ang mga tao gisalikway siya, dili siya kaduol. Sa to pa nahibulag ug nabungkag ang relasyon. Karon nga nangaayo siya, wala lang siya maayo physically, pero in relation naayo siya kay makahimamat siya pagbalik sa iyang pamilya, makasimba siya balik sa ilang templo ug makahimamat pud siya sa iyang katilingban. Ug mao nay dakong grasya sa Dios kung aduna tay pagtuo. Ug tungod sa tong pagtuo, grasyahan ta, pasalamat ta sa Ginoo. Nakaadto man mo Palawan, no? Dito sa Palawan, iaging 1906 or 1907, dito gipamutang ang mga adunay sakit nga sanla. Unya, naabot ang panahon nga giduaw sila mga misyonaryo, mga doctors, nga mga volunteers, aron tambalan ang adunay mga sakit nga sangla. Pero naabot yun ang panahon nga na-discover yun nila ang vaccine or injection nga makaayo sa sanla. Mo to nga daghan ang nangaayo. Mo na kanang islaha, kanang gitawag og Colyon Island sa Palawan. Kadong man or kadong na po na ang uban dito, no? Nga gitawag na karon nga island, the Island of Hope. Isla sa paglaom. Kaya nga naman ang mga adunay sakit nga sangla nga nahimutang dito, gipahilayo sila sa katilingban aron way matakdan na nga ayo sila tungod sa paglaom o tungod sa pagtuo. Ug mo na nga gitawag na og isla sa paglaom. Ug mao po na mga isuon nga matag usa nato. Do wala tay sakit nga sanla physically. Pero nakabantay ta ang mga tao nga naa sa atong palibot, nagkahinay-hinay ug distansya nato. Kumikan siguro sa atong dili maayong kinaiya, pamatasan. Mo bitaw na pero nabi do istorya pater, ngano man ang uban pater nga natiguwang na wa magyapon maminyo. Napoy uban nga kana bang bata pa naminyo na. Unsa may explanation ni ana? Nanay poy uban nga dugay kay maminyo, kay mamili pud lagi naong. Ningon ko nga ang gugma day wala man na sapat naong, naa na sa batasan. Pero ang uban, imong tanawon, naong palangdaan, wa nay batasan. Dili komedya no. Pero ing ana pa, nga diin tungod siguro sa atong batasan, mura tagisanla kay mga tao maglikay nato. Ug mao ni ang atong tuliron og limpyuhan, atong kumustahon ang atong kaugalingon og napapatay ni ining gitawag nato nga sanla. Nga tungod ni ini ni distansya ang atong sikataw. Ang tambal nini dili baksin, kundi pagpasaylo o pagpaubos. Nga diin pinaagi ni ini, mabalik na pud atong relasyon, tungod sa atong pagtuo, o magdahig o magpasalamat sa Dios, mubalik ta kaniya aron sa pagpasalamat. Amen.